RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imuha nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Rodel ginaingon, ikaw sayod nga doon ako'y pamilya, apan ikaw ang namubos. Busa dawatan na lang, nga dili gid ikaw ang akong piliun, inigabot sa hustong panahon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Sabay, maghikog siya kung dili ko mabalik din sa syudad. At pang isulti niya. Kaya maong ko isulti ni mo nga mo. Di na ako balik din ni. Undang na ko ng trabaho ni mo. Di ni syudad. Saon mo lang anak. Ang tinuod yun, Parts Milyo, maginay akong gisulti niya. Apan, mabalik pa ko eh. Kaya mangita pa ko laing trabaho din ni. O kung maka-apply ko lain, di na ko mabalik po din eh. Pundang ko. Ay. Gusto niya ganyan ko makakitang lili? O, Parts. Gusto ni mo? O, di na ako gusto. Di na ako gusto nga. Bagda ko kining gibati kong pagkikugman niya. May asawa tang kug anak bay nga tuas probinsya. Kung wa pa siya magpakita og daw tang motibo nako, manguyab niya oy. Pida sa di mo eh. Pero sayo naman siya, pamilyado ka, di ba? Oo, good. Sa pagpanguyab ko niya, ako siyang giprangkahan nga ninyo nako. Ug may anak ni sa akong asawa. Misugot man siya nga magkarelasyon mi. Bahala og mahimo na siyang kabit. Pabida sa ding istorya eh. Pero wa kaya nga kabalakan, di ba? May okay naman to siya nga. Kutom rin sa kabit-kabit, tao na yung papel sa imong kinabuhi, di ba? Ay sa sinugdanan, may okay siya. Apa ning baguhay lang, yan ang gingnan nga. Biyaan ko nga akong pamilya. O kami niya magtipon kay may gamay ako numing anak. Matay no, loy ay. Mas maayo ginoon tatawan lang nimo panakit taon para way problema no. Kung talikdan po di mo siya singpit, luoy po kayong anak tao niya nga di makakitagmahan. Lagi bay? Pero mas mahal ko ang una kong pamilya. Ugma, sweldo man nato. Magbili lang ko niya kwarta, bisang gamay lang. Pero, magdogo na mi. Usa ko mabiya karong gabi para dili siya mingawon ako ug muuli ko sa probinsya. Dool na lang ko sa bahay nga gipuy anamo ni Lenny. Kung wa man mi anak, ako unta siyang likayan. Apan may anak man mi.
og nadutlam sa kunya. Maluypod ko nga biyahan siya nga dili mi kasabot og tarong sa akong pagbiya. Pero si Sarah gid ang akong pamilya. Pinakaslan ko siya ug may anak po mi usa. Ug siya gyud ang bugat sa akong kasing-kasing. Oh, hey, naadong Rodel. Nahubo ko na ang duha ko ka sapatos. Tanadong na. Tana sa lamisa dong ready na atong panihapon. Kanihara ko nga nakaluto. Kaon na ta. Hapit naman mo alas 9 gabi dahil ini. Miuna lang nakagkaon ako. Ha? Ang atong anak ra ang gipakaon ako una kay nagpaabot ko nimo. Di mo ko ganahan mo kaon nga dili ta magkadungan. Tanan na, kaon na ta. May kay nagduwa ra ang bata sa kuna. Tanan na, init pa kay tong sabaw sa lara nga bakasi. Nagpalit siya ko og tunga sa kilo nga bakasi kay mo na imong ampay para padugang pud sa duga. Di ba? Joke. Tana day, kaon na ta. Kay gutuman na Tana day. Sige, nga man tagkaon kwarto ta. Pag akong ligo, wa pa ko kaihi. Kini. Kanpayo, busog man ta. Ano na sa ako, Kumutag yun ng imo Lami, Rodel. I love you. I love you. Ako na sigaw na ni mo. Sige, ubuan ako yung boxer. Wow, katusking. Di ba day? Hinahinayan lang. Sakit na si mong ipon na yung sakit. Ano ko ni Maya? Nandili ka mabiyan ako. Dali na, Dibi. Ato na yung ikuan, Bi. Magplaster lang. Plaster. Sige. Agay. Lami. Inikulit ni mo sa inyo. Balik ako, ha. Maghikog ko kung dili ka mo balik, ha. Angay. Hey, wala. Alas 12 sa uto naging kong maabot sa muang sa probinsya. Gimigaw na ko sa kong sawa da. Mapit niya kong farmasi. Magpalit kong kapsula para pagahi nga akong immune. Basin og manghagat og jejirang akong asawa. O doon ako ikabuka. Gusto pang ako Kay may naman ko para pagahi. Diluya mo kung maayo nila hindi gabinigod. Uy, naiparmasi sunahan. Mulong sa ko diha. Palkog para pagahi. Salamat, di anak kadung. Mingawan na ako ni mo, uy. Naliko pa akong daan dong. Kwarta sa kana. Church, Ha? Kadali ha. Atagan sa nakong duhaan si Junjun para maligaw siyang duwa. Nga to atas kwarto na church. Di sa ka. Daan pag ko nga. Manghagadayon siya jirjirin abot na ako. Balagyod nga. Mitong markog daan. Strong ka nga ko Ready to fight na ni. Ano niya magkita?
Ano naman ko, anak? Lamig na kaayo. Ikaw ng gani. Kumain ko din imong boxer, Kini, minawa na na ko, ani. Ay. Sarah. Ali, iyak ka na na ko ng imot, Kini, ay. Unsa pa? May trabaho ka nga pasudlan ako? Oh, Rodel. Dunay bagong pabrika nga gitukod sa pikas lungsod. Kapantay ka na? O nga kung kailang dako og ranggo dito. I-apply di ka dito, ha? Kaya may kaila kung dako ranggo dito. Sige pa. Ganida. Lipag ko ni balita ara. Mas mayo nga dili ka na mo balik pa dito sa imong gitrabahoan sa syudad. Aron malikay ka na atong imong giingon nga babae nga imong napangkan o imong gistaran dito sa tudapit gani. Sa Cebu pa? Lagi. Makalikay ka na. May anak ming usap pa. Uwa taon masayod ang akong asawa nga si Sarah. Wa makatultol ng bayhana din sa atong probinsya. Ay, wa po eh. Pero bis makatultol pa siya. O dili may tabo nga muanhis din eh. Kinasayod man siya nga may asawa ko og anak din eh. Nala, sige. Ugma dayon, dadon ka dito sa trabaho. Kaya akong gingon. Sige pa. Dada ko dito. O kung madawat ko, dili na ko mobalik sa Cebu pa. Bahala na itong mga biste na ko dito. Salamat. Nadawat yun kasi pasudlang papa ni mong trabaho dong. Uday, dili na ko mobalik sa syudad, oy. Layo kay dito? Ay, mabalikit ka dito, uy. Aron ko haon to ni mong imong mga piste sa imong istaran. Na, bahala madugta to day, oy. Basta, dili na ko mapakita pa dito. Dili na gyud day Sarah. Human ko nadawat og laing trabaho, wa na gyud ko mobalik pa sa syudad. Og wa na gyud mi makita pa ni Leni og sa among anak. Gimingaw ba ako ni Leni og sa among anak? Gimingaw ko nilang duha. Bago ito makasama ang kaagi ni Rodel, dinining tulmanon. What's the style? Gimingaw ko nilang duha is style. Kini maong sumilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Production Center.